mayang udto ka natong tanan. Ani na pud kita. Kwarta og pamilya. Dinhi sa 90.5 FM Dance Radio Santo Tomas. Daghang kaayong salamat sa inyong paghulat nining hamubo natong programa. Yes, hamubo lamang kini. Alas 12 imedya hangtod sa alauna sa hapon. Ang kwarta og pamilya. Ang programang puno sa pagdulunan og inspirasyon diha sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Para ma-manage nato ang gamay natong kinitaan ni Papa. Yes, tinuod ka na. Nga kining pag-manage na to, mao'y atong gihisgutan dinhi sa kwarta og pamilya. Daghang kaayong salamat sa inyong paghulat-hulat nining programa nga hinautonta nga makahatag og pagtulunan diha sa tagsa-tagsa nato ka pamilya. Ani na pud kita karon. Ang atong gihisgutan kagahapon ang lima ka qualities sa usa ka maayong leader diha sa atong pamilya. Lima ka qualities sa usa ka amahan diha sa atong pamilya. Nahisigutan na ito kagahapon. Yes, mao kini ang akong gibasan, how to discipline without shouting or spanking sa atong mga anak. O kabahin ni ini, ang responsibilidad ni Papa diha sa ato ang, no, not responsibilidad, but qualities sa usaka amahan diha sa ato ang pamilya. Mao'y atong nahisigutan kagahapon. Nahisigutan usab nato nga nini, ang isa una nini, usaka selfless father, usaka unconditional love, connectors, mahimong moral example, mahimong provider sa iyang pamilya, mahimong representative of God sa imuhang pamilya. Be a shepherd for your family. Mao kini atong gisgutan kagahapon. Og karon ang atong gisgutanan dini, unsa man ang duha ka si importanteng responsibilidad sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. Gusto ka masayod ni ana? Mao kanay atong gisgutanan dini karon sa kwarta og pamilya ang duha ka responsibilidad sa usa ka amahan diha sa iyang pamilya. Una kita madusunahan, ato ang pasalamatan ng mga sponsor ni ining ato ang programa, karong utuha. Subod, kabalo kaya ang adili sa ang gastos na mo sa imong tinugos. Walay problema, Maring. Naatay kooperatiba ni Ana, ang Bustenko. Mausab ang among kooperatiba kung nga nung malupuson ang negosyo na mo. Bustenko, Business Sector Credit Cooperative. Business Sector Cooperative Company. Ang social loan, commercial loan, government loan, short-term loan, microfinance loan, pension loan, carried out. Commercial loan, short-term loan, microfinance loan, pension loan, o kung ano.
mangudto ka na tong tanan. Ani ana pud kita ha, kwarta og pamilya. Daghang kay salamat sa pagulat-ulat ini ang programa na to. Nga ani ana pud karon, alaka July 15 na manday karon, Miyerkules karong adlaw. Daghang kay salamat no, may pagpaniudto kaninyong tanan diha sa mga nga naggaon, labi na kang nanay, tatay, undo, ati, kuya. Nga nani udto karon. Para yon sa paggaon. Usapa ka nagtarong para mapil nimo ang gugma sa pagluto ni nanay ni anak. Labi na kay nanay ang nagluto ni anak o si ati, bakaw, si kuya o si papa. Nga nagluto para sa imuha. Usapa ka na para sa imuhang lawas. O usapa po kining mga pagtulunan nga atong isigutan karon dinhi sa kwarta o pamilya. Ginood ka na ang atong isigutanan karon, nindot kayo kini. Importante kayo kini para sa ato ang mga amahan, mga ginikanan, para sa ato ang uyuan, sa ato ang mga kaparentihan ng mga amahan. Ikaw baka karon nga usaka ginikanan. Imuhang bana baka ha karon nga naminaw, nga pwede ni mong ikaw nga naminaw para sa imuhang bana. Ikaw nga naminaw para nga anak, para naminaw para sa imuhang papa. Paminawa kini. Kay mo kini ang duha ka importante kaayong responsibilidad. Duha lang. Wala na ilain pa. Duha lang ka importanteng responsibilidad sa usa ka amahan para sa iyang mga anak. Duha lang. Kung mahimo nimo ning duha ka responsibilidad diha sa imuhang pamilya. Wow, kabum, kabum, kabum. Na ang pangutana, saan man ako sir, nga wala naman ko'y bana. Wala naman ko'y bana, wala naman ko'y kabun sa kinabuhi. Ang akong bana to, ano man sa laing. To na rin sa laing. Wala na takabalo kung asa dapita to. So, unsa may himuon mo, ikaw nga usa kainahan nga nahimong single parent sa imuang mga anak. O nag-isuan, ninusarang nagpadako sa imuang mga anak. Maukini ang usapod nga responsibilidad nimo nga mahimo nga ikaw na nag-lead sa imuang pamilya. Dili lang specifically sa pag-istorya sa usa ka amahan, apan si kinsa ang nag-lead nga na sa iyahang pamilya, mao kini ang duha ka responsibilidad nga angay nimong batunan. Dili na nato paraghanon-daghanon pa. Kay tungod kay ang pagkaginikanan, ingon di sa libro ni Jeffrey Wakeup og Barbara Anil nga ang pagkaginikanan natural na gidiha ang problema. Natural na kaya ang ka-parenthood nimo na nagidiha kanunay ang kaakibat ang problema. Ang pangutana karon, unsa man ning gabahin ini mga problema nga imong magihan? Unsa man ning duha ka responsibilidad nga atong gihisgutan nga naa sa Biblia? Nga naa sa Biblia nakasulat. Unsa man kini nga atong gihisgutan dinhi karon? Ang una, ipaila si kinsa si Jesus Christ diha sa imong pamilya. Ipaila si Jesus Christ si kinsa siya imong mga anak. Ngano man ang Ginoo mangunta the symbol of love. Kung napaila nimo og mga imong anak na hadbandloko na ingon sa Ephesians nga nagaingon nga ang pagka mapaubsanon og pagka mapahigugmaon mo oy mahinungdan sa kalampusan og aruhay nga kinabuhi. Nakasulat diha. Ang pagka mahigugmaon ni Jesus Christ mahimong ma-reflect diha sa imong mga anak, matudloan nimo sila ana nga ang gugman Jesus Christ ma dala nimo dito sa imuhang pamilya, maulang na ipaila si Jesus Christ diha sa imuhang pamilya ug mao ka na ang unang responsibilidad nimo isip usa ka pangulo diha sa imuhang pamilya. Ngano man ang pagpaila nimo kang Jesus Christ sa imuhang pamilya, maoy mahinungdan nga kanang imuhang anak mahimong maayong tao diha sa imuhang komunidad. Mahimong usa ka simbolo sa kaayo parehas kang Jesus Christ, mahimong reflection sa gugman ni Jesus Christ diha sa imuhang pamilya, sa imong mga igsoon, sa imong kaparentihan o diha sa imuha mismo. Mao ka na ang una nimong responsibilidad sa imuhang anak nga ipaila si Jesus Christ ngadha kanila. Sa pagpaila nimo, dala na diha tanan. Dala na diha tanan ang pagkamaayo o responsableng bata diha sa imuhang pamilya. Naa na diha tanan ang pagpaila nimo sa ilaha. Mao ka na'y una nimong responsibilidad isip usa ka amahan diha sa imuhang pamilya. Okay ba kayo na binaon? Seryoso kayo ang atong gistrihan karon no. Tungod ni sa atong gisuran nga naay lima ka quality sa usa ka amahan diha sa ato ang pamilya o lima ka quality sa usa ka ginikanan nga mahimong maayong leader diha sa iyang pamilya. Mao kini ang atong gisgutan karon og ang responsibilidad nimo nato nga mga ginikanan ipaila si Jesus Christ sa imuhang pamilya. Mao ka na ang una. Nya ay ikaduha unsa may ikaduha karon. Una kita mato sa ikaduha ato sa paminawon ang mga sponsor ni ining ato ang programa nga ato ni Santi Wason og pagpaminaw kay mao kini ang naghatag og kinabuhi ni ining programa nato sa kwartang pamilya. Dream House.
Blue House. Jose Michael Voltay Workers Cooperative Cavatania sa ilang mga servisyo sama sa pension loan, microfinance loan, short-term loan, salary loan, commercial loan, agricultural loan, kung upan pa. Nanay mo ta sa public market, St. and Shrimp, Federal 2, Santo Tomas, Davao del Monte, at ang sa Adobo Food House. Kung tumatawagan sa ilang numero 084-829-1568. Ipaayo na, pay. Sa ano paayo lagi, huwag may pa-jeep. Sa ano na lang ni? Kanyang tubakas ang tungwang ang kapagandaan. Ang Santo Tomas Multi-Portal Transport Service Cooperative na nila kanya ay ilang mga servisyo asama sa short-term loan, microfinance loan, pension loan, agricultural loan, commercial loan, salary loan, ukuban pa. Yan ay mutang sa Parok 2, Federal 1, Santo Tomas, Davao del Monte. O kung nang matawagan sa 0916-4755-822 ang Santo Tomas Multi-Portal Transport Service Cooperative. Ang servisyo Basta Dance Radio. Sika. Nakuha na ba nato kung unsay atong unang responsibilidad isip mga ginikanan sa atong pamilya? Ngano man di ay og dili nato mapaila si Jesus Christ diha sa atong pamilya? Unsa man di ay mahitabo? Unsay mahitabo sa imong pamilya? Pamilyang wa kaila og sikinsa si Jesus Christ. Pamilyang wa kabalo og unsa ang Ginoo. Pamilya nga walay simba, wala diha tanan ang imong pamilya. Pagkadelikado. Pagkadelikado nga pamilyang nga puno sa kagubot og ang pamilyang way Ginoo. Dangerous kaayo sa komunidad ang pamilyang way Ginoo. Delikado jud kaayong pamilya ha. Muna, ang unang responsibilidad natong mga ginikanan, labi na gyud sa imuhang usa ka amahan sa imong pamilya, ipaila si Jesus Christ. Ngano man, ang ikaduha di ay natong responsibilidad, unsa man, pag nailhan na nimo si Jesus Christ diha sa imong pamilya, napaila na nimo, na-introduce na nimo si Jesus Christ diha sa imong pamilya, unsa man ang imong ikaduhang responsibilidad. Ang imong ikaduhang responsibilidad diha sa imong pamilya mao ang pagtudlo sa imong anak unsaon pag-survive sa kapait dinis kalibutan. Meaning unsaon pagpangita og kwarta. Sa pagpangita og kwarta diha na musulod ang ato ang pagpaeskwela sa tong anak para mahimo siyang makat-on sa makahibalo sa pagpadagan dinis kalibutan. Ngagikan sa pagpaeskwela ni mo na kabahin na sa pagtudlo kanila nga makasurvive sa kapait nining kinabuhi nato sa kalibutan. Napila niya na ang pagtudlo nga manarbaho magnegosyo nga para mabuhi sila. Dili nga kung dili nato sila tudloan mahimo na puno silang bunuyagon sa tong komunidad nga magsigig pakilimos diha magsigig pangayo nganha sa ato ang komunidad. Mangita ka mga batang layaw diha karon. Gusto ka ba nga mga bata ngayon na? Bata nga wala gitudloan sa ilang ginikanan unsaon nga manginabuhi og tarong, manginabuhi og patas diha sa katilingban. Mao kana ang ikaduha natong responsibilidad, ang paghatag og paggiya kanila nga mahimong maayong bata nga makahatag og income diha sa ilang kaugalingon, nga mahimo pong provider diha sa ilang pamilya. Okay ba na siya kayo? Okay kaayo kung ang imuhang pamilya matudloan nimo og sama ni ana. Matudloan nimo pag-guide kung unsa ang dapat nga mahimong income mon nga patas. Patas gikan sa pagpaeskwela kanila nga magaydan sila. Magaydan sila sa ilahang panginabuhi hangtod nga maminyo sila nga mahimo silang maayong bata diha sa atong komunidad. Ug pinaagi sa pagtudlo paggala nimo ngadto sa simbahan ini mga bataa ug pagpangita pagtudlo ug unsa ang tama nga pagpanarbaho ug pagpangita ug income para sa ilahang pamilya. Maunay atong topic nga gisgutan karon. Okay ba? Giganahan ka ba sa atong istoryahan? Hinaot paunta nga nilipay ka nini atong istoryahan dinhi karon sa kwarta ug ang pamilya ang duha ka responsibilidad ni Papa para diha sa tuang pamilya. Ang duha ka responsibilidad nga maoy naghatag og
kalipay sa atong pamilya. Mahimong kabahin sa kalipay nga atong gipangandoy diha sa atong pamilya. Nga adunay harmonious nga pamilya. Naana diha ang pagsikrisyo. Naana diha ang pagka-unselfish sa usa ka amahan. Naana diha ang pagtahan sa kaugalingon dito sa iyang mga anak. Unconditional love. Naana diha karon. Mao kana, dagamay na lang kayo itong oras, no? Daghang kayong salamat sa inyong pagsubaybay ng ining atong programa sa kwarta o gang pamilya dinhi sa 90.5 FM Dance Radio, Santo Tomas. Pwede ko bang muhangin sa imuha? Nay, inday, ati, kuya, mga asawa nga naminaw karon, pwede ba nimong imagine nun nga atong ampuan ang mga amahan sa atong pamilya? Mga amahan nga imuhang gisaligan, mga amahan nga nag-provide sa imuhang panginahanglan, mga amahan nga nag-iya kanimo, mga amahan nga naghatag o gugma kanimo, pwede ba natong ampuan sila nga makasurvive sila sa mga pagsulay, sa mga challenge dinis kinabuhi nga aton agyan, sa mga amahan nga sa kawad-on o naa diha sa kinabuhi, nagpabilin nga hugot bakos diha sa iyang pamilya, mga amahan nga unta dili may salaag, un mga amahan nga gaidan unta sa labaw makagahog o hatagan o kaisog para makasurvive sa iyang pamilya o para nimo nga makakita o usa ka amahan diya sa imong pamilya. Ato silang ngampuan sa ngalan sa amahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Dalay gunung baygong maong nga amahan, dala salamat kay Lord nga aduna ako'y amahan nga nagagiya kanako. Daghang kang salamat sa among ginikanan nga naa kanunay nag-atiman, nagapadlong, nagakurek sa amo ang mga kasaypanan. Naghatag o dakong gugma para kami mo survive sa challenge, sa emosyon diha sa among komunidad. Naghatag o pagtulunan sa amo para makapaningkamot kami, para pud sa amo ang pagsatag sa kapamilya. Amahan nga nagpaila ka na mo si kinsa si Jesus Christ diha sa among kaugaling. Lord, tuguti kami nga magpasalamat nini kanila. Lord, sa mga wala pa'y amahan, sa wala pa'y asawa nga nangita og amahan sa ilang kinabuhi, nangita og partner sa ilang kinabuhi, Lord, hatagiin taon sila o giya nga makapili og tama nga amahan at tama nga lalaki diha sa ilang pamilya. Hatagiin taon sila, Lord, nga amahan nga pwedeng makagiya kanila sa maayong dala. Kinintanan ang ipangay sa iyo. Nagi si mong buntong rakang gina. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Karamita. Ugma at angi adili day ugma next Sabado. Sa Sabado lay nato istoryahan unsaon pagpili og tama nga lalaki og tama nga babae sa imong kinabuhi. Excited na kay ko ni nindot ba nga programa, nindot ba nga topic nga isgutanan? Excited na ba ka nga atang ini karong Sabado atangi ang atong isgutanan, unsaon paglikay sa mga lalaking malahinungdan, unsaon nga makapili ka og tamang lalaki sa imong kinabuhi. Aha! Nindot kayo nga topic. Nindot siya ka ayon. Excited nga ako nga mushare nini sa imuha. Labi na sa mga ulitaw og dalaga ang pagpili og tamang babae og tamang lalaki diya sa imuha. Excited na ba ka? At tangi karong Sabado. Nga naman. Kamulo ba ka? Hint lang na ako ni para sa imuha. Sa Amerika, yes, Amerika, 4 million ang gikasal diha, nagminyo diha kada tuig. 4 million. Pagka mo lumaka og pilay na divorce sa kada tuig, after nga human, na divorce pagka bag-udhap dali na divorce o nadugay, 2.2 million. Meaning 55% sa nagminyo kada tuig. 55% niya na ang nag-divorce. Ang pangunta na, ang 45%, nagbalik pa yun ba? Nga naman, tungod kay wala napili ang tama nga lalaki o tama nga babae para sa ilahan. Excited kay kong namusir sa inyo na at hangi karong Sabado ug ugma magpadayon kita sa ating isigutanan ang para sa usa ka amahan. Daghang salamat ug maayong udto ug God bless Santo Tomas.